Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Mayong adlaw sa tanan. Wala na to nahibaw-an. Dali ra kayo ang panahon nga second week of December na mandayron. Anyway, advance Merry Christmas sa tanan. And akong mga pagampo nga ang Dios padayon magpanalangin sa matagusa, dili lang sa financial nga bahin, apil na sa maayong panglawas sa matagusa nato. Nga din aron kita makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo nga matinud-anon. Now nining adlaw mag-isguta or mamalandong ta or magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Nga din ato nga patukuranan nga mensahe nining orasa sa ato nga pamalandong makita sa Lucas. Again, balikon ako sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 hantod sa 38. Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 hantod sa 38. Nga din nining orasa sa mao nga passage nga atong pagahisgutan nga din ang pulong sa Ginoo. Nga dinhi sa Lucas nga gihisgot dinhi ang mao nga pagpahibalo nga diin
dunay usa ka dalaga or virgin nga dalaga nga magsabak og usa ka batang lalaki or and then manganak siya ug nganlan siya og Jesus, ang maong bata nga ipanganak sa mao nga babae. Ug kini siya mao si Maria. Nga diin nahibaw-an na sa kadaghanan nga si Maria mao ang inahan ni Ginoong Hesus. Nga diin dinhi si Jesus Christ nga diin gi-announce ang iyaha nga pagkatao pinaagi sa kinabuhi ni Maria. Nga usa ka higayon ni ana, ang Ginoo nagpadala og anghel ngadto sa lugar sa gitawag og Nazareth nga diin nabilong siya sa Galilea. Nga diin ang maong anghel nga gipadala sa Ginoo ngadto sa maong lugar sa mao nga tumong og purpose aron sa pagpahibalo ngadto sa usa ka dalaga nga sa lain nga termino sa Bisaya or Cebuano is kanang ulay or sa English is kanang kansiya virgin nga dalaga. Nga diin ang maong anghel nga gipadala sa Ginoo nga mao si Gabriel aron sa pagpahibalo ngadto kaniya nga siya magsabak og manganak og batang lalaki og nganlan siya og Jesus. Nga diin mao ang tuyo nga diin si Gabriel nga mao ang anghel nga gipadala sa Ginoo sa lugar sa Nazareth. And then sa diha nga ang anghel miabot ngadto sa mao nga lugar sa Nazareth ug nakita niya si Maria nga diin sa iya nga pag-adto iya kining giingnan nga ikaw gipanalanginan sa Ginoo ug ikaw ang Dios nalipay sa imuha nga kinabuhi. Nganong nalipay man ang Ginoo sa kinabuhi ni Maria tungod kay kini si Maria usa ka dalaga nga diin matinud-anon usab nga nagalagad sa Ginoo, matinud-anon nga nagkinabuhi sa kabubuton sa Ginoo. Nga din ang maong anghel nga gipadala sa Ginoo nga si Gabriel aron sa pagsulti kaniya nga siya magsabak og manganak og batang lalaki nga diin sa iyahang nga pag-adto kang Maria dili aron kay si Maria simbahon ni Gabriel nga mao ang anghel or si Gabriel mo ampo kang Maria kundili si Gabriel miadto kang Maria aron sa pagpaabot sa mensahe sa Ginoo ngadto kang Maria. Now nini nga orasa ang atong pagahisgutan or ang atong giuluhan sa atong nga pagahisgutan karon is the announcement of Jesus' birth. Nga diin ang pagpahibalo sa pagkatao ni Ginoong Hesus pinaagi sa mao nga dalaga nga si Maria. Now sa ato ang passage ato ning hinahinayon naman na to og basa tungod kay medyo taas-taas siya gamay. Nga diin makita na to naa dinhi nang murab siya kanang conversation ni Gabriel og ni Maria nga samtang nagsulti si Gabriel doon na usay reply si Maria. Ngayon makita nato sa bersikulo 28 sa ato nga passage sa Lucas nga din nag-ingon ang anghel ngadto kang Maria. Paglipay ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nga diin mitubag usab si Maria or mingon siya sa iyang kaugalingon. Naglibog pag-ayo si Maria sa pagkadungog niya sa gisulti sa anghel ug namalandong siya kung unsay kahulugan niini. Nga din sa diha nga ang anghel misulti ngadto kang Maria nga paglipay ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. So like mura og kanang kanabitang naay tawo nga mokalit og duol nimo nya ingnon lang kagalit nga paglipay kay ang Ginoo nagpanalangin kanimo unya ang kana nga tawo nga niduol nimo wala kaila nimo so mura jud kag matingala or mura kag something na kay kanang kalibog sa imong kaugalingon nganong nisulti to siya nimo ug mausab ni ang gibati ni Maria nga sa dihang ang anghel nga mao si Gabriel nga gipadala sa Ginoo aron sa pagsulti kaniya sa mao nga mensahe
Og sa dihang giingnan siya sa anghel nga paglipay, ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pag-ayo, nga diin si Maria naglibog siya. Nganong ang anghel or si Gabriel nga gipadala sa Ginoo nagsulti niya niadto ngadto kaniya. Nga diin ang anghel nga nagsulti kang Maria og si Maria namalandong siya kung unsay kahulugan niini. So namalandong si Maria kung unsa ang buot pasabot sa gisulti sa anghel ngadto kaniya. Nga rin padayon nga misulti dinhi sa bersikulo 30 sa ato nga passage, miingon ang anghel kaniya. So giingnan sa anghel si Maria, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. So sa diha nga nakita sa anghel nga si Maria murag daw naglibog or something, murag gikuyawan, kay naingon man ang anghel nga ayaw kahadlok, nga diin siguro si Maria dunay lahi nga gibati sa iyaha, nga sa diha nga ang anghel misulti ngadto kaniya. Og sa diha nga diin giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Og sa dihang padayon nga misulti ang anghel ngadto kaniya, miingon ang anghel, ikaw mao ni ang mensahe nga ipaabot ngadto kang Maria. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Nga diin kini si Gabriel nga ming anhi ming adto kang Maria aron sa pagsulti sa maong mensahe, mausab ni siya ang anghel nga gipadala sa Ginoo ngadto kang Zacarias, nga sa previous nga kanang verses ani sa last week nga mensahe nga diin kini si Gabriel mausab ni ang gipadala sa Ginoo ngadto kang Zacarias aron pagsulti sa mensahe nga diin ang iyahang asawa nga mao si Elizabeth magsabak usab og manganak og batang lalaki og nganlan og Juan. Kay ang mao nga bata nga ipanganak pinaagi ni Elizabeth nga mao si Juan, mao ang maguna sa Ginoo tungod kay siya mao ang mag-andam sa dalan sa Ginoo. Ug mausab ni siya ang anghel nga gipadala sa Ginoo nga si Gabriel usab nga didto kang Maria aron sa pagpaabot usab nga sa maong mensahe nga siya magsabak og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan siya Hesus. So sa diha nga ang anghel gipadala ngadto kay Zacarias, which is ang mao nga bata nga ipanganak ni Elizabeth nga mao yang asawa is si Juan. Og sa pag-abot diri ni Maria ang mao nga mensahe nga diin siya magsabak og manganak og usa ka batang lalaki gyapon, apan iya pangalan mao si Jesus. Tungod kay nahiuna si Juan, unya misunod si Jesus tungod kay si Juan mao ang una nga mag-andam sa dalan sa Ginoo, and then si Ginoong Hesus ang mo sa diha nga siya ipanganak na usab. Nga diin sa dihang misulti ang anghel ngadto kang Maria sa bersikulo 34, si Maria miingon sa anghel, unsaon man pagkahimo niini nga wala man ako'y bana. So like example ng dunay usa ka dalaga, unya kaliton lang og ingon nga simpre dalaga walay bana or like single. Ibatan na to inana. Unya kaliton lag ingon nga dunay tawo nga moduol nga manganak ka. Like sama sa gibati or sa response ni Maria nga sadang giingnan siya sa anghel nga manganak ka, magsaba ka og batang lalaki ug nganlan mo siya Hesus. So natingala si Maria or like kung sa kuan pa nga pagasulti makaingon siya kamilagro god, like wala koy bana, unsaon man pagkahimo o unsaon man pagkahitabo nga wala man koy bana, unya manganak na hinuon ko og batang lalaki. So mitubag si Maria ngadto sa anghel tungod kay sa hunahuna ni Maria imposible kayo nga mahitabo nga siya manganak tungod kay wala man siya bana. Nga gani during ani nga panahon si Maria padulong siya iminyo ni Joseph. Nga din dili pa sila ani
ibutang nato kung sa atong panahon karon kanang minyo o sa ato nga time karon. So mabutang nato nga si Maria dalaga pa ug gisulti usab sa atong passage nga dalaga pa si Maria or gani sa uban nga mga termino siya usa ka virgin pa nga dalaga. Unya sa dihang giingnan siya sa anghel nga manganak siya magsabak og batang lalaki. So like kuan kayo sa iyaha murag something kana bitang katawanan nga diin sa dihang giingnan si Maria nga magsabak siya like kuan kayo sa iyaha nga hunahuna or sa iyaha nga kagalingon nga dalaga pa ko, wala pa ko'y bana, unya, manganak hinuon ko. So, something like, mura siya og kanang dili katuuhan or posible nga mahitabo ngadto kaniya tungod kay simpre dalaga siya, wala siya bana, unya, manganak hinuon siya. Apan, sa versikulo 34, mitubag ang anghel ngadto kang Maria. Tungod kay sa mao nga gipanulti sa anghel ngadto kang Maria, naglibog siya. Like daw something nga wala siya nakasabot sa mao nga gisulti sa anghel ngadto kaniya. Nga diin ang anghel mitubag ngadto kang Maria. Sa dihang nangutana siya nga unsaon man niini pagkahimo nga wala man say bana. Nga diin mao ni ang gitubag sa anghel. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Sa bersikulo 36, hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth giingon nga dili siya makaanak apan karon unom na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya. Kay alang sa Dios walay dili mahimo. So sa diha nga si Maria naglibog sa ginasulti sa anghel ngadto kaniya ug sa diha ang anghel padayon nga nagpasabot ngadto kaniya nga gitubag ang iyang pangutana unsaon man pagkahitabo unsaon man niya pagpanganak nga wala man sa ibana ug sa diha nga gitubag siya sa anghel nga kini mukunsad ang balaang Espiritu Santo nganha kanimo nga diin ang usa ka bata mahimo siya nga balaan tungod kay kana pinaagi sa gahom sa Ginoo. So sa laktod nga pagasulti nga diin si Maria manganak siya og batang lalaki dili pinaagi sa gitawag og intersection sa babae og lalaki. Kundili si Maria magsabak o manganak og batang lalaki lalang sa balaang Espiritu Santo nga kini usa ka milagrong butang nga himuon sa Ginoo ngadto sa kinabuhi ni Maria. Nga diin ang bata nga inikabot sa panahon nga mahimugso pinaagi sa kinabuhi ni Maria nga diin kini usa ka milagrong butang nga himuon sa Ginoo o kini makaingon ta nga milagrong panghitabo. Nga diin like tanaw kung atong ikuan sa ato nga panahon karon. Like imposible kayo nga naay mga babay nga manganak lang unya walay bana or like walay nang hilabot sa ilaha. Like makaingon ta nga imposible kayo nga nanganak siya unya wala say bana walay ning touch sa iyaha like imposible kayo ingon ana apan sa mao nga nahitabo nganha kang Maria nga gipaabot nga mensahe pinaagi sa anghel nga mao si Gabriel nga diin siya manganak og batang lalaki ug tawgon siya Jesus kana pinaagi sa balaang Espiritu Santo ug kana pinaagi sa gahom sa Ginoo tungod kay nasayod ta og nasayod ang mga Kristohanon nga ang Dios gamhanan. Nga din gisulti pagani sa bersikulo 37 sa ato nga passage nga alang sa Dios walay dili mahimo. So sa diha nga ang mao nga mga pangutana ni Maria nga unsaon man niya pagpanganak ug sa dihang gitubag siya sa anghel. Sa bersikulo 38 maingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti.
ug mibiya ang anghel kaniya. So sa diha nga gisultihan si Maria sa anghel nga sa unsang paagi nga siya magsabak og manganak og batang lalaki nga kini pinaagi sa balaang Espiritu Santo, lalang sa balaang Espiritu Santo ug pinaagi sa gahom sa Ginoo nga diin ug giingnan pa siya nga tungod kay alang sa Dios walay dili mahimo ug si Maria mingon siya sa iyang kaugalingon. Sulugoon na ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Nga din makita nato sa kinabuhi ni Maria ang mao nga mensahe nga gipadala sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa anghel nga mao si Gabriel nga siya magsabak og manganak og batang lalaki kini iyang gidawat. Nga sa iyaha nga pagkabatan-on nga nag-alagad sa Ginoo duna siya kasing-kasing nga matinuuhon ngadto sa Ginoo. Nga din gidawat niya ang mensahe nga gipaabot ngadto kaniya ug gani miingon siya mahitabo unta kanako ang imong gisulti. So iya siya nang hinaot siya si Maria nga ang mensahe nga miabot ngadto kaniya nga mahitabo unta nga siya magsabak og manganak og batang lalaki. So makita nato sa kinabuhi ni Maria nga duna siya kasing-kasing nga masinugtanon, duna siya kasing-kasing nga madinawaton, duna siya kasing-kasing nga mapaubsanon diha sa iyang nga kaugalingon. Nga sa diha nga si Maria giingnan sa Ginoo nga paglipay tungod kay gipanalanginan ka sa Ginoo nga diin kana pinaagi sa mao nga bata nga nganlag Hesus nga mataw pinaagi sa iyang nga kinabuhi. Now, kinsa man di ay na si Jesus nga mataw pinaagi sa kinabuhi ni Maria. Nga din si Gabriel nga gipadala sa Ginoo nga din nagsulti ngadto kang Maria nga siya manganak og batang lalaki og nganlan og Hesus. Nga din ngano man nga gipahibaluman sa anghel nga mao si Gabriel nga si Maria magsabak og manganak og batang lalaki og nganlan siya Hesus. Nga din kinsa man di ay na si Jesus nga mataw pinaagi ni Maria. Kinsa man di ay na siya, unsa man di na siya nga klase sa pagkatao. Nga din ang gimension dinhi nga mao siya si Jesus ug kinsa man di na siya si Jesus. The Hebrew name for Jesus was Yeshua, which means God is salvation or savior of mankind. The name Yeshua reflects the core belief that God is the ultimate source of salvation and that He saved His people. So, sabot nga diin ang maong nga bata nga mataw pinaagi sa kinabuhi ni Maria nga nganlag Hesus, siya mao ang manluluwas. Ang bata nga mataw pinaagi sa kinabuhi ni Maria, siya mao ang muluwas sa mga tao. Nga diin siya mao ang manluluwas sa daghan nga katawhan pinaagi sa pagkamakasasala sa mga tao. Nga diin kung makita nato sa mao nga sa kinabuhi ni Maria nga din nindot kaayo nga diin siya nagmasinugtanon sa mao nga mensahe ngadto sa iyang nga kinabuhi nga siya magsabak tungod kay ang mao nga bata nga iyang ipanamkon ug iyang ipanganak inigabot sa saktong panahon kini nga maong bata nga nganlag Hesus siya maghatag og paglaom sa daghan nga mga katawhan. Kini nga maong bata nga ipanganak pinaagi ni Maria maghatag og kasiguruhan, maghatag og kapasaylohan, maghatag og kaluwasan sa daghang mga tao pinaagi sa ilaha nga pagkamakasasala nga kini nga maong bata nga nganlag Hesus siya ang magdala og kasigaruhan, kaluwasan sa daghang mga tao. Nga diin but pasabot manluluwas nga mataw pinaagi ni Mary nga diin dili si Maria ang atong manluluwas. Hinuon mataw ang atong manluluwas pinaagi ni Maria.
So, balik ko nako, dili si Maria ang atong manluluwas, dili si Maria ang atong simbahon. Hinuon, mataw ang atong manluluwas pinaagi ni Maria. So, ang ato ang manluluwas, mao si Ginoong Hesus. Mao ang Dios nga gipadala sa Amahan, nga nagsakripisyo sa iyang kaugalingon dito ibabaw sa cross hantod sa iyang kamatayon ug sa ikatulo nga adlaw nabanhaw nga diin pinaagi ni ana ang tanang tawo nga nagtuo sa iyaha nakabaton og paglaom. Nga diin kinsa man di na si Hesus nga ipanganak pinaagi ni Maria. Nga diin makita nato sa bersikulo 32 sa ato nga patukuranan nga mensahe nga diin mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Nga diin ang kana nga bata nga nganlag Hesus nga mataw pinaagi sa kinabuhi ni Maria is dili siya ordinaryo nga tao lamang. Dili siya kanang ingon nato og wala lamay kanang bili nga kanang like wala lang. Like night mataw like okay lang. Like dili siya ingonana hinuon siya nga mataw pinaagi sa kinabuhi ni Maria dunay dako nga kahimuan sa daghan nga mga katawhan. Dunay say maayo nga impact sa mga tao tungod kay ngano man kini nga maong bata nga nganlag Hesus mahimo siyang inila. So mahimo siyang bantugan sa tibuok kalibutan ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Nga diin kini siya nga mao si Hesus mahimong inila ug tawgon siya nga anak sa Dios ug ang mga tawo magsimba kaniya tungod kay siya mao ang gipadala sa Amahan aron pagluwas sa daghang mga katawhan gikan sa kasalanan. Nga kining Hesus nga ipadala sa Amahan pinaagi sa kinabuhi ni Maria maghatag og kaluwasan sa daghan nga mga katawhan, maghatag og paglaom sa mga tawo nga walay kasiguruhan. Ug sa bersikulo 33 mahimo siyang hari sa mga kaliwat. Mahimo siyang hari or kanang ruler hantod ngadto sa kaliwatan ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayod matapos ang iyang gingharian. Dili lang kay siya mahimo nga bantugan, mahimo siyang inila o tawgon nga anak sa Dios, siya ilhon nga hari labaw sa tanan. Siya ang hari sa tanan. Nga kung doon na may mga pangulo, siya ang pinakalabaw sa tanan. Siya ang pinakatap nga king nga mao si Ginoong Hesus. Nga diin tungod kay siya usab mao ang tinuod nga anak sa Dios. Tungod kay sa atong panahon karon daghan na ang moangkon nga sila son of God. Daghan nga mo angkon nga sila pinadala sa Amahan. Sila anak sa Ginoo. Pero kung na makadungog tag mga ingonana mobalik gid sa pulong sa Ginoo kung kinsa ang tinuod nga anak sa Dios o kinsa ang tinuod nga ilhon nato nga hari sa matag usa nato ka kinabuhi. Ug sa atong mensahe karon ang tinuod nga anak sa Ginoo nga gipadala dinhi sa kalibutan mao si Ginoong Hesus ug wala na ilain pa. Nga din sa mao nga mensahe nga ang announcement or ang pagpahibalo ngadto kang Maria nga siya manamkon og manganak og batang lalaki ug tawgon siya og Hesus. Nga diin ang mao nga panghitabo or diha sa kinabuhi ni Maria kini dunay dako nga kalambigitan hantod sa atong panahon karon. Tungod kay ngano man ang tawo nga Hesus diha pinaagi sa kinabuhi ni Maria hantod sa ilahang panahon, hantod gikan sa kaliwatan ni Jacob, siya naghatag og kapasayloan sa mga kasalanan, naghatag og paglaom, naghatag og kaluwasan, ug dili lang kay katura nga panahon, hantod sa atong panahon karon, hantod sa atong henerasyon karon ug bisan pa sa sunod nga mga henerasyon. Ang maong bata nga nganlag Hesus
padayon nga maghatag og kasiguraduhan, paglaom og kaluwasan hangtod sa tanan nga kaliwatan, sa tanan nga motuo ngadto kaniya. Din kana di na tungod kay December ron, like kasagaran December moingon nga ang pagkatao ni Ginoong Hesus o kadaghanan nga nag-celebrate ni apan matagusan nato ka mga Kristohanon nga kanunay nato nga pasalamatan ang Ginoo, kanunay nato nga magmaya ta sa iyang gibuhat nga gipadala siya sa iyang amahan dinhi sa kalibutan aron paghatag nato og kaluwasan tungod kay kita dili ta able nga mohatag og solusyon o kapasayloan sa atong kaugalingon nga mga kasalanan. Hinuon siya lang ang takos tungod kay wala siya isala ug siya lamang ug wala na ilain pa. Mao na nga sa tanan nga mutuo kaniya ug mudawat ingon nga personal nga manuluwas makabaton og kaluwasan. Iduko nato tong ulo magampo ta. O Dios nga labing gamhanan, dalaygon ka nining orasa. Salamat sa imong mga pulong. Amo kang saligan nga katud dunay dakong kahimuan sa matag usa namo kinabuhi. Parin ka mag-bless sa matag usa, parin ka maghatag-adasig parin sa pag-alagad kanimo nga matunud-anon. Dalaygon ka sa ulay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason na dili ka pagabayawon. Walay rason na dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan